Okay, papangalayon na na hinda siya, pamilitan, siya ka. Ano? Kailangan tabay sa pagsumusubiyong ta. Ang magpangalayon na sa dyan, magpawad sa nilula. Naway, ano sa problema, katina. Agi apa pangalayon tinda sa pamilitan na atong gusing kanan. Kumalang. Okay, papangalayon niya. Ano yan, aluan? Pakulangon. Congrats ka niyo, ako lang. Congrats ka rin. Sumalang lagi na kalau mga asawa na. Hindi na lang. Kalau masuk ako. Oh,
Agi iko. Agi ingkatan sila pa ay ando magmapaw ni pa di ando isu kami kilawan tong pakrok sa wanti datyang gia. Bugitan naman to. Ang sipag na gumawa, hindi siya ipaglahigan mo. Ay siya ayo. Ako na na siya. Ano? Ang kasalitan niya po. Ay siya kami kilawan tong payaratas. Kani man ay. Kesyo. Samal. Na pagkaman to. Mabiyak sa sa. Diba, diba. Uy, ano ba gold? Uy, sipa is. Belum man. Iba ko magkawa. Ay ko. Hindi ka gold para. Eh kung maluman kita. Hay! Ila. Maluman kita riri ba ni buhok. Agi papangalit tay balmon. Epic skin. Akin ko balmon. Issue? Ano ida? Ha? Sandali. Yasoy? Kira-kira, papangalit tay balmon bang ibuwi bawat Dibakan. Mag-iman ka mo lang para magbawa. Ay. Sorry. Vitamin. Bawi. Bawi. Ay, wakag. Bukan aku lagi. Ay, baik ka. Ikaw, pangit yung budi. Ay, budi ka. Ikaw ini may pingi-pinga sa kukan. Ay, baik ka na yan. Iya, nagdaragi rin ito. Asaga. Sabi na go. Ay! Baik! Ay, pasakwita mga pulaki. Kami na, out pero. Ay, kami na ito.
Pinto ko na para tumalis ko. Malakad na ako, tumaksuko-suko. Nida. Everybody aja, everybody aja, aja. Ayun na.